Pagdaghan sa mga pasyente nga natakbuyan og dengue na sinati sa Negros Oriental Provincial Hospital samtang 500% nga pagsaka sa kaso sa dengue sa Calbayog City na record. Aning detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Sa yuning simana, nakita sa social media ang nagsugwak ng mga pasyente nga naa sa tent gawas sa emergency room sa Negros Oriental Provincial Hospital. Nunot niini gibisita ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco Segarbarria ang kahimtang sa mga pasyente kaganihang buntag. To make sure na limpyo ato, na presentable ato hospital kay pait po kayo ng dasok pataho, patahugaw pag magsamot og kasakit ato ang mga pasyente kay hospital biyan habatan ng kagaw. Sa usa sa ilang official statement, gipasabot sa Negros Oriental LGU nga ang pagdaghan sa mga pasyente sa NOPH resulta sa kalit nga pagtaas sa kaso sa dengue. Sa dato sa PHO gikan sa January 1 hangtod sa August 10 niining tuiga, anaa na sa 2,253 ang kaso sa dengue sa probinsya, din unom ang namatay. Mas taas kini kung ikumpara sa susamang period sa 2023, di naka-record og 479 cases ug walay namatay sa dengue. We have a national problem. We are facing it right now. We have a dengue outbreak nationally. This is not just a local problem, but this is a national problem. They come here for further management. Regarding the dengue outbreak, it is true that it is on top of the usual cases here in Negros Oriental Provincial Hospital. Samtang sa Calbayog City, miabot na sa 422 ang kaso sa dengue o kapin sa 508% nga mas taas sa 83 ka mga kaso nga na-record natong January hangtod August 17, 2023. Nabatyagan ang pagsaka sa kaso sa milabeng upat ka semana. Tungod niini, miapilar si Mayor Raymond Uy sa publiko nga siguraduhong limpyo ang ilang palibot aron dili mo grabe ang lamok nga nagdala og dengue. Karon nga gipaubos sa state of calamity ang Calbayog, magamit na sa LGU ang Quick Response Fund para sa anti-dengue efforts. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.